Karon mga ka-idol, naataron dire sa atong area. Dire sa atong sagingan. Ato ni siyang dilipan kay daghan na kay siyang unas. Kung dili man gud nato ni siya dilipan god, ang atong saging wala gyud mahitabo mga ka-idol. Ang bunga niya gagmay. So karon dilipan nato kay ato ang abunuhan ni. Kay parang mudag ko ang bulig. Bagnot man ako hagpasan. Para mahinglo siya. Karon didto na puta sa ibabaw. Atong ikot ni na lisod lang yun kaayo siya mga ka-idol. Pag walay mo gunit sa cellphone na to, lisod kaayo kung istan lang ang gamiton, matumba. Karon diha na punta karon, magdilip karon diha. Og daghang kayong salamat sa akong mga followers, viewers, tanan, salamat kasi yung tanan. Bye bye.